aray ko. Ninduta sa kontraktara ko, mas puya ka sa Takloy si Roger karon ba? Asa ka to sila karon bay? Adto di ko sunaan bay sa jazz la dito. Nindot kaya itong balon, Roger, no? Nindot ay kinay purple, napoy puti. Masuya na po to si Juyax, ani ba, no? Suyaon na po tudaan pod. Gani, no? Ato ta sa unahan ta, atong pasuyaon. Sige tara. Hala, no si Juyax. Ah, Takloy. Makatik-atik tagdula ta. Sige, aron masuya siya sa tong balon. Wala si Takloy o si Roger, nagdula sila balon bay. Ngayon ay nakabay kay Murag, hindot na ilang balon ba? Juyax, doon lagi ka. Suya ka no. Nasuya gud na siya sa atong balon. Hindot lagi na niyang balon bay. Pero, hindot man akong traktara pod. Kambyo ta. Dili day mi, kapangit anay mo tarak-tarak, wala man ganay ligid. Asa mga ligid anak Juyax? Dara, ang gitaguan kay mawala. Pero nasa ko Takloy, no? Sige, ikambyo na to kay na akong plano. Ba't mo, kambyo ta. Sige, Juyax, kambyo ta. Ang bilang balon ni Moro JB, ako na hatag. Dara Takloy, oh, ikaw na tao na niya. Sige, Juyax, dara o. Sige Takloy, salamat ha. Hihi, salamat po. Success atong plano, no? Ha? Masa mag-plano ng Takloy? Atong pabuton iyang balon, atong pintikon. Sige, pang makabalos na punta niya. Gani, no? Ano atong gamiton, no? Ha? Makaigaw ka na Takloy? Kaigo lagi. Watch and learn. Hello, wow, nice lagi. Anak man na. Tara, antos Juyax. Tara. Naisahan ko na ba sila Takloy ba? Kaya akong tagtara ko ba? Yawan, Juyak, yoy. Lumpas, gid na aron. Basta Takloy ha, sa itagdaman. Ayaw, di ba? O, diba? Buto, no? Wala na unsam nang naw niya. Alam, ang gibutangan mo na katug uling.